Igsuon og mga silingan sa 17 anyos nga suspitsado mityabaw kay wa matud pa mutukma ang pamayhon sa minor de edad nga suspitsado sa kuha sa CCTV nga gibasihan sa NBI 7. Si Luan meron din sa report. Alang sa igsuon sa 17 anyos nga suspitsado, layo ra ang pamayhon sa iyang igsuon. Sa pamayhon sa lalaking nakuhaan sa CCTV nga naglakaw daplin sa karsada niadtong Marso 10 sa gabii, uban sa usa ka dalagita nga gituhuang si Christine Lee Silawan. Ang 21 anyos nga maguwang sa suspitsado nagsubay sa mga nanggawas nga balita ug nakita niya ang kuha sa CCTV nga giingong maoy usa sa gibasihan sa NBI 7 sa gipasakang kaso batok sa 17 anyos nga suspitsado. Nakita nila nalakiya lahi ra kay bantang. Yang umangod taga diri ra kutob. Ya daot wait bako. Ya ang buhok niya nalakiya po na nakita nila. Taga diri ana nay ko andiri taas pud. Yang umangod ang topi ana trim raman, trim barber. Ya siya naan. Ya di na mo sigarilyo kumangod. Oh, nay sigarilyo sa TV camera ba? Dugang sa maguwang sa minor de edad nga suspitsado, wala mulakaw ang iyang igsuon niadtong adlaw ug mikaon ra kini og balot sa may barangay gym. Gidasunan usab kini sa mga silingan kinsa nakaila sa minor de edad nga suspitsado. Giulagway ang 17 anyos nga suspitsado nga usa ka hilumon og dili laagan nga bata. Gani matod sa mga silingan kanunay lang kining mag-istambayan ni anang gym luyo sa kapilya. Busa gikahibong nila nganong siya ang nahimong suspitsado sa linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga biktima. Ade gato ma'am nga mabuhat na niya ang kuan mga krimen na patay di gato butan nga ng bataa. Ako gali pagkahitabo na siya ko kay kaingon ko ba ngano nila man ang gidakop mo man isa maglingkod ra man na diri. Di siya buhat na taka ng BI. Di mo nagbuhat wa man siya nagtrabaho pa na diya pag duwag basket. Dini kato na makabuhat ya na ma'am. Tarong ko na mata, buta, wag na kontra diri. Wala ang inahan sa minor de edad nga suspitsado sa among pagduaw sa ilang panimay kaganiha, kay gikatahong nakiginabi pa kini og abogado. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.